Kahinumdum ko sa usa ka kauban ako nga pare. Gamingon siya. Bay sa una, sa wala pa ko mapari, halos wala gyud mo tagad nako. Wala mo hatag og pagkaon. Gutom kaayo. Pero karon nga nabarig na tabay, dili na gyud magutman. Kung pwede, daghan na kayo mo ilani mo daghang nang muhatag. Kung pwede, hungitan ka. Daghang mamugos o daghang manghatag mga igsoon. Daghan kayo mag-invite, gikan sa bunyag, kasal, fiesta, sa kung saan na lang klase nga mga okasyon, ang pari, pipitaran niyo. Kung diyan na sa pagbangaon, dili labi natin sa bantayan, dili magsugod ang pagbangaon kung dili mo unang ang pari. Pinaulitin. Pinoon. Daghang mag-invite mga igsoon. So, mga igsoon, bisan diha sa pagpangaon o makita ninyo kasagaran ng mga pari, sige nagkaon, nibutirin na ang tiyan. Naimurang nagsabak siyang nakabulan. Dagko kaayong tiyan. Ako gamay pa. Di mo dagan magpapakanon. Ito mga isoon. Daghan kaayo ang mangangkon. Ngayon mabari na ka. Parinti ba yung tapans? Kailan doon pa ka nakupans? Ako ba yan itong nagpalit na si klaseng sumpay? Bisan layo orang kay Tinuod, ala paliit kita. Mga igsoon sa atong pagtawanon, dunay garbo, and we take pride sa mga butang paghitabo ng mga maayo sama pananglit during graduation. Common observation. Moingon dayon ang MC, Mr. John Santos, cum laude. Wow. May ngodayon lang. Baik, ganun pa suba. Si Santos, si John Santos cum laude. Ako yung classmate. Sumod kayo may anak. Huwag kagipang. O di ba ka may ngon nga, aw, basta mga Santos ba yun? Bright yun na. Ang kunon, tanan. Unya, may nunay na itong palunya, naman po'y Santos na priso. Kung sa masyada mo, sa ito ba? Abot na Santos sa taga-asa na uwa o kiliyanan. Tinoon yun eh. Yung piyong naman tiyong. Yung sa piyong ha, eh magsugod pata. Mga igsoon doon ay kinaiya na itong mga angkon. Kung sa tao, ilabi na kung inila siya sa katilingban. Sikat o artista, doon ay influensya. Dabi na kung, adunahan. O di ba ka, pugod, maayong tao sa katilingban. And we take pride of them. Kini nga kinaiya, no? Naa sa kadaghanan pero dili tanan. Ganahan kaayo kita ma-associate nila. Tinuod, we take pride with those people. We find meaning in living with those people who are good, with people who are respected,
with people who are renowned, with people who are successful, with people who are intelligent. We want to be associated with them. Sugod mi ana, kailan ako anong barkada, ako ng pariente, ako ng kababata. Tinood, that we establish our relationship with them and that we feel good. Agree, disagree. Parang nanitinog na natulog na. Pagkupaganin nagsugod na tulog na. So, mga kaigsuunan, what do we do with people who are not so respectable? Unsa na lang itong mga tao na dili yun bright? Pareho lang mga kapilido. Unsa na itong mga tao nga masakiton kayo, dapat kayong ulo sa katilingban. And yet, they are our cousins. They are our relatives. They are neighbors. And we are actually related with them. Kung kailan ako, bahala na siya, Uy, mo nagsunog. Nawan. Kung nagsunog ka man. Todo deny. Napa mo? Napa? Very good. Laro na ito ni kay kasayang sikusik-kusik uwag ko na bakit. So, kung sa'y kasagaran mahitabo, kung mga tao, piling kayo na itong ganahan, laban kayo ulos katilingpan, maghilom na na. Murag, wala kita kaila niya. So, mga igsoon, karon sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang genealogy ni Jesus, ang iyang mga kaliwatan. No? So, kung sinungdan, kung atong diskutan ng iyang family tree, wala niya kinigitago. Kung atong masayran, no? Nga, bisa ng iyang pamilya sugod pa sa sinungdan, mga unsa, mga sikat, mga inila, mga bride, pili, mga igsuon, ang naalin niya na isulat na inyong nadungog kaganihan sa ebanghelyo ang iyang pamilya, kasagaran, mga prostitute. Sabihin na prostitute yun, yun na ibrahiro. I'm just kidding. Kaliwan niya, prostitute, mangingilan, traidor, himabayin. Himalakin. Tanan, klase, yung mga mangingilan, yung kinaiyak. Kaliwan ni Kristo. Allah. Anak ba? Yes. Bisa niya sa atong naiskutan niya nabasa, mga babae, daghan naka-apil sa listahan din si kaliwat niya. Kinsa babae niya maiskutan sa ebanghelyo kaganihan. Kadungog mo una lagi. Una si Tamar. Siya man si Tamar. Si Tamar nangingyo sa duha ka anak ni duha ka anak Uda or ni Juda. Unya, ipamagdusan siya sa iyang father-in-law. Dito na dili. Ha? Hindi. Si Tamar pa lang na. Si Rahab. Kinsa man si Rahab? Kay namuha. Wah, ano silingan? Si Rahab sa kananay. Harlot. Saan yan harlot? Ano ba? Ha? Harlot ko lang, harlot. Misulan ka. Sino? Isa ka sino? Isa ka Moabite woman
usa ka foreigner. Udaghan pa. Mama ni King Solomon nga diin si Hari David mo'y committed sa adultery. Ganahan mo na. Hello? Diba? Mainit to. Kung dili mo tumapay mga kape. Mga igsoon, ang pamilya ni Kristo dili matawag nga piniling kaliwa. Dili gayon. Pero si Kristo nagpakatao. Miabot siya. Aron maduman ang plano sa amahan. Kung pangunan bitaw talaga sa atong usahay sa atong kinabuhi na yung sitwasyon sa pamilya nga may sus, kung pwede pa lang mag-usad kong mga anak o pwede pa lang makapili kong mama o makapili tang papa kana klase akong gusto, di ba? Naabot na sa inyong kinabuhi nga sus, kung pwede pa lang yun makapili tang klase sa pamilya. Gusto ko klase nga ingon ani nindot kayong klase sa pamilya. Pero si Kristo hibalo naman siya nga Ginoo siya, hibalo siya nga magpakatao siya, pero wag yun siya nabili ka kanang royal family. Inila si Kakindot talunahan kung pwede pa lang magtapos. Ikaw kung karon pagpilion ka. Balik ko tagaan kag wish ni Jenny. Jenny mo? Kung sa klase na pamilya imong gusto. Sige, one wish. Minsan, ako siguro ba rin kanang dato kayo. Hindi na yung magpulima. Ako mama. Hindi kayo. Ikaw, sa mga mo na unahan kung pagpilion ka o klase sa pamilya. Hindi naman din mo naman na, ano na kayo naging sa kanila? So, pero, yung mata. Nariya sa likod ay, yung sa kilid, klaro kayo mag-sa TV na mo. So, papilion ka. Pwede. O sa'yo, mapili ta. Gusto ta kung kaning anak na birthday bride ta. Uy, o dili baka kining bride na bumutan kaayo. Dili pa rin mo masipat kaayo. Uy, asa magkamaliwan. Ito sa sikilan. Diba? Kung pwede mamili dyan pagka ng best, nindot, maayo, sikat. O, man ito ang klase sa kinabuhi ng gusto. Daotan nila nila, uy. Pero ato nilang tuman pa, ato lang malugod na si Kristo ba, ano man na yung ipili, puros pa na yung mabatik ayaw yung kaliwan. Kung sa'yo mensahe, ani-anong ka na ito? Listen, mauna, nga sa atong pagkatawahan nun, dagahan ka ayaw munting pride, and atong kining pasalamatan, niining tanan kung tanan ini mga maayong hiyas, maayong buhat, maayong tao, maayong pamilya, atong gipasalamatan. Again, how about those people nga sama sa kaliwa ni Kristo? Mga nag-alin, mga prostitute, mga kawatan o dato, mga chismosa sa simbahan. Tao mo, nangaligo mo, sakit o pinakasakit. Dili ba nato ni manawat ni mga nawahanan eh? Isalipay na lang ba ni sila? Dito sa presuhan, tindaghana. Kung saan pa nasulungko na sila? Dili. Sama na si Kristo, miabot siya sa iyang kaliwatan o siya mitutol ni ini kay siya pag-abot niya sa kalibutan magsugod naman ang kausaban, magsugod naman ang kaluwasan
Wala yun niya, pamatya ang iyang pamilya. Wala yun sa, ikaw, di ko mo ilan din sa mga kuhaan mo ka. Dili. Sumaosan na sa atong bahin. Dili na itong maligayan nga ang tanan, dili perfecto. There's no perfect family. Ikaw, perfecto yung pamilya. Saan pag-umsan ang kanindot, kasikat, kaadunahan kung sa pa. Naagyon na'y kamay. Naagyon na'y kamay kapan. Kung pa kagamay dako. Kung di pa pinakadako. Bisan asa. Mao na mga igsoon, ang mensahe ni atong ikaduhang adlaw sa tigan, nagtudlo ka nato sa pagdawat sa atong pamilya karon. Atong iset aside sa tanawa ko sa among pamilya, panalabili kinsa ning pamilyahan nimo, ug unsa ning naglangkob sa imong banay. Kumusta ang inyong pamilya? Susiha ang tanan. Kasagad na agoy problema. Kinahanglan naawat ang pagsinangganay, pagpasaylo ay pagtinamangay, labi na ang paghigumay. Kaya again, walay perfecto na pamilya. Dawata ang imong amahan kung palahubog na siya. O kung imong mama tuwa rin sa silingan birning. Dawata. Ihalad ang imong anak kalabing sifat sa kanang sifat. Ihalad ngadto sa atong Ginoo. Ang igsuon, tinawag ta nga gini atong kanuhangan now sa isang bigado. Maghatod ka natin sa pagpamalantong diha sa makatusahan. Nga sa atong sulod, sa atong kaugalimong pamilya mismo, tunay palang bangin, daghan kayo di magkinagtanay, magkihaanay, tamnan kagawayan, nukka mo agad kunimo, doon sa kamatayon, dili. Daghan kayo samahan na pamilya. Tungod sa dako kaayong pride. Garbo usa mga igsoon undangan na nato ang garbo, ang pride na capital I